Giklaro sa Cagayan de Oro City Police nga walay sabwag muriatic modo sa syudad. Gingong isolated incident ang nahitabo sa rider ug babaeng angkas nga gisabligan og kemikal sa milabayng adlaw. Ug base sa CCTV footage, nailhan ang nagsablig nga mao ang nakabikil sa babaeng biktima. Ani ang report ni Cyril Chavez. Giklaro karon sa Cagayan de Oro City Police nga dili usa ka modus operandi ang insidente sa pagsabwag og asido ngadto sa nawong sa usa ka rider ug angkas niini nga nahitabo sa syudad niadtong adlawng Lunes. Matod sa Carmen Police Station, kinsa mitutok sa mong hitabo o sa kini ka-isolated incident nga bunga sa usa ka personal nga bangi tali biktimang babae og suspect nga misabwag sa kemikal. Base sa nakuhang CCTV footage sa PNP, ilang nakita ang suspect nga angkas nga gaatang sa may kalsada og diyang migawas na ang biktima sakay sa laing motor. Milihok gilayon ang suspect og misakay sa usa ka motor. Dala-dala ang botilya nga adunay sulod nga kemikal. Ila gilayon giovertikan ang motor sa mga biktima dayon sabwag sa maong kemikal. Panaklaro gid siya no, nagdala siya og kanang empty Gatorade. Colorless ang sulod no. Liquid siya, Gatorade nga bottle. So maupod ang gi-describe po sa mga biktima mo'y gisultay. Human nga mi report sa Carmen Police Station ang mga biktima na sayran nga adunay nakabikil ang babaeng biktima sa iyang gitrabahuan. Sa pagsuta sa CCTV footage, nakumpirma niini nga ang misablig mao ang iyang nakabikil. Ato man interview gahapon, nato na siya na istorya nga mobile siya apan release sa iyang sa iyang medical certificate. Medical legal. Padayon ang follow-up investigation sa kapulisan sa mong kaso o sa pagsubay sa suspect. Giklaro sab sa PNP nga kini ang labing unang hitabo nga adunay nanablig og kemikal sa usa ka rider. Sukwahi sa mikatag sa social media nga usa na kini kamodos sa mga kriminal sa syudad. So para sir, wala tayo na-record, nagpa-blatter o na-interview regarding sa the same incident. The same incident previous months, so wala tayo nakuha. So kinira nga incident sir. Cyril Chavez, One Mindanao.